Usa sa mga gitudlong sospek sa manghilngig nga Maguindanao massacre ang nadakpan sa otoridad. Human nga nasubay ang kitaguan ini sa Taguluan, Misamis Oriental. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Subay sa warrant of arrest sa kasong murder nga gipagula sa Regional Trial Court Branch 221 sa Quezon City, nadakpan ang suspect nga si Nasser Adam alias Omar Kasim sa mga personahe sa Criminal Investigation and Detection Group Lanao del Norte sa Barangay Muhon, Taguluan, Misamis Oriental. Usa lamang si Kasim sa nahukmang guilty sa korte sa mangilngig nga Maguindanao massacre niadtong tuig 2009 nga mipatay sa 58 ka mga tawo kung asa 32 niini mga journalist. Sumala pa halos dekada nga nagtago-tago ang suspect sa Manila ug niadtong tuig 2019 miabot kini sa Taguluan, Misamis Oriental. Nagtrabaho kini isip security guard sa usa ka planta sa alias nga Omar Kasim apan nasubay gihapon kini sa kapulisan. Nagtrabaho siya as a tricycle driver, paikot-ikot lang po doon. He is living a normal life under a different name actually. So hindi wala po siyang may sinasabi na takot na magano kasi wala naman pong litrato o picture na nakalagay sa niya, sa records niya. Gisulayan namo nga makuha ang pahayag sa suspect apan nagdumili na kini. Karon nakatakda nga dalhon ang suspect ngadto sa Quezon City aron ipresenta kini sa korte. He will be temporarily detained po sa atin and with strict observance of health protocols na andyan po muna sa kulungan natin sa detention cell. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.